kagahapon ang matagboto sa 105 howitzer paingon sa direksyon sa kalaban. Apan kaganina, kalmado na. Mihupa ng tensyon sa Barangay Ulitan, lungsod sa Ongkapan, Pucan, Basilan Province. Kini human nagkasinabot ang Coordinating Committee on the Cessation of Hostilities o ang Office of the Presidential Advisor on Peace, Reconciliation, and Unity kun UPAPRO og usa ka sulat bahayag nga nanawagan sa tanang puwersa nga iundang na ang kagubot tungod kay daghan na ang naipit. May patunga na ang CCCH o ang ad hoc committee tungod kay kapin 2,000 na ka mga residente gikan sa unom ka barangay ang namakwit tungod sa padayong paggukod sa kasundaluhan sa kalaban sa gobyerno. Kini human nagsugod ang kagubot niadtong Martes, Nobyembre 8 sa dihang namatngunan sa gobyerno ang pagsulod sa pipila ka armadong grupo sa lugar. Tulo ka sundalo sa gobyerno ang namatay sa diyang gitarget sa gituhang miyembro sa mga bandidong grupo ang mga sundalo nga unta nagdala lang sa ilang supply sa ilang mga kauban. On monitoring, I think closer to 10 ang na-monitor namin na namatay na sa kanila. Tapos maraming mga wounded, maraming nasugatan sa kanila. On the part of military naman, ayun, as monitored, open naman kami. Meron kami tatlong casualty, tatlong iya. And alin na mga wounded naman. Pero mga slight wounds lang naman ito. Di naman critical. Sumala ni Colonel Santander, gikonsidera sa kansudaluhan nga generally peaceful ang Basilan. Kung malinawon ang lugar, apan pagkahuman ni atong Mayo 12 nga elections, migimok na usab ang mga armadong grupo ug daghan na ang nangamatay. Hinungdan nga may patunga na ang kapulisan ug milihok na ang kasundaluhan aron protektahan ang mga sibilyan. Gidipinsahan sa gobyerno ang katawhan ug nakig-alayon kini sa mga bag-ong napiling mga local leaders. Bisan pa man sa paningkamot, nahitabo ang kagubot niadtong Nobyembre 8 ug kaganyang buntag lang nagpagawas og kamanduan, naghangyo sa tanang puwersa nga undangon na ang kagubot ug maglingkod sila. There are about estimated na 2,000 families na mga IDPs according to the governor. Pero ano na to, mga 6 barangays naman na ito, bilang yung barangay ng Ulitan yung affected. Kasalukuyan na pinaprocess, inaayos ng ating mga local government yung mga support para sa ating mga internally displaced civilians. Okay. Sir, so far, naging defensive si military. Bakit ganun? From the start naman, kasi syempre ang ating mandate ng military is protector of the people in the state. And then ang pinaka-core purpose ng army, diba, serving the people and securing the land. Yes. We need to secure itong territory. We need to secure yung communities dito against sa mga low-taste elements at iba pang mga masasama na gustong guluhin yung peaceful na pamumuhay ng mga communities dito. Tungod sa gera, daghang pamilya ang namakwit ug mas daghan pa ang maapektuhan kung dili mo kooperar ang katawhan nga naipit sa sitwasyon. Sa katawhan sa Basilan, dunay panawagan si Colonel Cyril Santander. Yung situation naman is generally peaceful na kukontrol na natin. Ang panawagan ko sa kanila is magtulungan tayo para mas mapadali ang pag-resolve po nitong situation sa ngayon. Kasi kinabukasan po ito ng mga mamamayan. Hindi lang po namin. Magtulungan tayo towards nation building. Mataging kwentro og gera, dunay inosenteng sibilyan nga mapagan og sagad kanila, kababayinan, kabataan ug ang katigulangan. Sa matag bala nga mubuto, nagpasabot ganunay kwarta nga gigasto. Sa matag evacuation centers, adunay katawhan nga nagpuyo sa kahadlok. Ang ngayon ng taon sa matag grupo nga walay kalambuan kung walay kalinaw ug walay kalinaw kung magpabilin ang pagdumot sa matag kasing-kasing sa matag dugo nga nalagas. Gikinahanglan nga maglingkod ang mga organisasyon ug mga ahensya aron hisgutan ang pagkabuot sa kalinaw kay kini ang dugay ng damgo sa katawhan sa Mindanao nga uhaw sa kalinaw ug kalambuan. Matud pa, let us work for peace, live in peace,
with inner peace in our hearts. Edith Caduayan, News 10 Philippines. Stay safe!